Mga kapuso, dungan natong sayron kung paunsa nagbag-o sa iyang kinabuhi ang dabawenyong si Romeo Tolentino gikan sa iyang bisyo ug kalambigitan kaniadto sa ilegal nga droga. Sir Romeo, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Ayo man, nakamove on na. May buntag siya. Sir, unang-una, unsa ka panghitabo sa imong kinabuhi nga mao'y nagtulak sa imo sa paggamit og ilegal nga droga kaniadto? Sa kapait siya, sa kapait sa kinabuhi siya tungod sa kawadon. Gamit ko na kay kinahanglan ako ang kwarta o kini nakoy mahatag sa akong mga anak kung sa ilang pangayoon. O kini mawala sa lang kakapoy kay mo baskog man ang lawasan na kay ganahan kasi lihok, ganahan ka mangitag trabaho, mawalang imong katapoy. Ang nakakuha ko sa mga barkada raman sa mga amigo. Tingnan nyo ko ba nga asa sila banda, asa kining anong lipay niya sila, sige kinasay katang kwarta, moto nga gidani ko nila, paggamit ko nila, man na kuha na, nabati na ko nga nasa siya kining kalamisat sa lawas gani kay ubas ko yung lawas, kana makuman di kakapoyon. Sir, atong panahon na nasayod ba ka nga illegal ang imuhang ginabuhat? Kabalo ko nga illegal siya pero tungkol lagi sa kining wa ko'y lain nga mapadungnan. Mao na nga nabuhat lang ko nga ang angay dili angay buhaton. Gidad pa kong mga 19 padung hantod sa pagkadakob nako. Adto ko nagsugod og pagiliga sa paggamit pagbaligi og droga. Wa ko magamit sa una. Pero nabot ang time nga panahon nga nigamit ako tungod sa kini kinahanglan ako kusog kini kumbaga kay makagamit mo ka makawala mo sa kahago kakapoy ang lawas ganahan ka si lihok ba. Mao na siya nga nitabo sa kuha nga ug tungod sa nadako ang kwarta nga makuha nako dali lang kwarta ba. Sir, unsa kang tuiga na himong person deprived of liberty ug doon na ba kay nabating pagmahay dihang nadakpan ka? Katong napiso ko 2017, January 29. Ako kay kung pagmahay ato kay pero kabalo na ko ngay nga to may tabos sa kuha pero napasalamat ko nga itakop lang ko o kini kay tungod sila pagdakop na nabago ko tungod gato sa jail. Daghan ko nakatunan ngadto nga dili lalim o dili angay usik-usikan ang kinabuhi. Paunsa ba ka, sir, nakagawa sa jail facility? Napasalamat sa atong presidente nga si Rodrigo Duterte kay tungod sa iyang mga naghatag na programa bargaining mo naabil ko og Mayor Inday Sara. Napasalamat ko sa ilaha kay tungod sa ilang maayo nga programa diri sa Davao o sa tibuok sa Pilipinas nga ang tao nagikabaguhan o sama-sama mga PDL nga matagan ang pagtrabaho sama kanako nakatrabaho nako sa gobyerno, pangarap gid ako ni makatrabaho sa gobyerno o unta nga ang uban nga makagawas manggaling sa uban sa gikan sa pisuhan matagaan og makuan kay mao lang yun na ang angay nga para malikay sa illegal nga droga nga kanang binuhatan nila sa una kay sir nga para ang ilang focus sir ngadto na sa trabaho dili na sa droga. Base sa imong na-experience, lisod ba, sir, ang pagbiya sa maong bisyo ug paunsa nimo ni nakayanan nga magbag-o? Sa akong sa experience o lisod ang pagbag-o kay usahay man gud ginapangitan na sa akong lawas hantod karon. Pero ang ako nilang ginahuna-huna mao ang Ginoo nga ug ang akong mga anak nga ang kini nga droga nga akong nakuan sa una way kapuslatan, way kapaingnan nga kuan way ni champion ani busa nga nagtahalong na ko sa kinabuhi kay ang kini magong droga mo ng virus sige lang gining nagapaduol si muha ba masin nagalikay ka ang nagadani si muha pero sangan sa Ginoo parang nakalikay naman jud ko. Unsa ba nga panghitabo sa imong kinabuhi nga nahimo nimong turning point nga nakapagdesisyon jud ka nga mubiya na sa pagdula og illegal nga droga? Nibiya ko kay tungod kining ang kini magong droga way kapuslanan kung di makadaot lang kini sa kinabuhi
o isa pa makadaos pamilya, sa mga amigo, sa mga igsuon nimo, sa mga gihigugma. O na nga nag-decide ko nga magbag-o na kay para sa akong mga anak kay ipahambok sila nga ang ilang amahan bisan nga niagi na pagkapitiil nagyapoy kabaguhan. Sir, along the way, unsa o kinsa ang nakatabang sa imuha nga dili na gayud ka mobalik sa maong bisyo? Ang number one yun, sir, ang Ginoo. Ug ang ikaduha mo si Sir Jinky Mamoko nga isa ka warden isa sir nga na isa ka pastor nga nagdanis ako nga magasimba. Sa una sir, di ko nagasimba pero tungod sa iyahan nagasimba gidayi ko niya kay kulang ko og kining spiritual na pagsalig. Ako na nga nadani jud ko niya maayo siya ang akong master, siya ang akong boss, siya ang akong friend, siya ang akong ikaduhang papa diri sa akong pagbago. Mao gyud siya isa yun siya sa nga dahilan nga ang akong pagbago tungod sa iyaha. Sir, unsa ang mga leksyon nga imong natun-an sa imuhang mga kaagi? Ang akong masulti sa mga katong naggamit sa mga naggamit sa karon o kaning gamitay pa ayaw na undani na ninyo kay way kapuslanan nga may makuha ninyo ana kay way ni champion na ng droga kung dili kamatayon o kapag preso o kay pagka-hospital. Ang atong tangnaw-naon, ang atong pamilya kung sa kaugmaon nga makuha nato kumugamit ta og droga. Alright, dahan kay salamat Sir Romeo sa pag-share sa imong istorya nga nakahatag gayon og leksyon sa atong mga kapusong Mintanawan. Salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV.